Crystal, guwapa kayo ni sa guys. Amping mo ha. Bye. Bye. So niapas ko ni Crystal dari sa eskwelahan. Hi guys, ako na pidi guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Salamat kadto sa Ginoo sa adlaw na karon ja. Kanang wala kadto ko ubah, wala jud ko ubah gabi guys. Kay mo lagi nang buntag mudto hapon hagi kanang laga tong og giinom tong lagundi. Ja ang problema na lang kanilahang balakang laman jud. Agang likod di nakaadyo kay gihilot mo nang gabi Di nakaadyo sa sakit, nagpahilot ko gabi guys sa likod. Nahayahay na ko guys kay murag nagsigig utot ug dug-ab kay murag siguro sa panuhot kini lamang balakang, pero okay naman yang balakang guys kay ug muyuko ra mo ko ingana man ang kuan di ko kadto kuan ko maglakaw ko di kadto sakit ko nang mo lingkod ko ja mo tindig ba ja karon day guys kay hapit na mo alas 12 kuan na alas 11 kapin na ja alas 11:30 na kapin wapas Crystal ja gahapon kay ni ulit to dari murag alas 11:30 man so asang apason karon guys sa eskwelahan. So hanga tuon dito guys kay nganong nadugay kay ni matug madugay si Janja. Asa sang apason dito tan-awon ug unsay kuan. So maapas ko dito sa eskwelahan guys. Bani ko ninyo. So guys, ning apas ko ni sa eskwelahan kay alas 12 na wa pa man ni uli. So na ako diri sa eskwelahan. Kay dugay kay kaning uli. Alas 2. Oh, alas 12 na. Hi, classmate ni Crystal. Hi. Hi. So guys, lagi yung mga classmate guys. Hi. Ni apas ko dari. Kay din siyang apasanon manong masukulis sa usay guys kaya mga apason. Oy, reveal. Reveal na yan. Guys, nang giapas guys kay alas 12 na jar dugay man di sila gipagawas. Alas dugay mo gipagawas nak. Alas 12 jud. A few moments later. Na malit kog mga kaong di ay kay transfer ko sa mga tanong ni Ate Daday. So na ko na-transfer. Diyan na Ate Days nakapalit na ko og kaang ja. Hana ni siyang gi pumalhin na. Diyan na sa dari gibutang kay arong di kadto sa maintan. Dada tiday agkuan no nabuhi na. Ning sanga na sa just babaw na. So nabuhi na siya guys. Jadi apod ag ang gipangbalhin dis ni agi na arang katambok, buyag, nakajugbuwak. Diyan na pa ko idaghang kaang kuwang pa ko og juta. So manguha pa na ang bana og juta. Hi bana. Hi pa. Iti Franz Barrera. So muna mo konsihal diri guys. Kana muna mo konsihal diri. So nagkuan lang ko diri guys kanang ga mamo ko laing ma video karon dahil salaman ko sa garden ni Ate Daday. Jadi man pud ko mag-alsag bugat guys kay na may niya si saghang bana. So ikuan na pa kana ibalhin diha. Kanang kuan ba? So tigtudlo ra ko guys. Kana ba ibalhin ng kanang bato ba? Ingana kaya itungtungtong kahoy. Kanang diari ko nagkuha og tagsa. So nagkuha ko usa dari. Nagkuha po og usa dari. Diyan, nagkuha po kong usadari na, daghan man isagsanga. Nagkuha po kong usadari. So, ang tagsakay nga na, Ate Daya ang gikuhaan, ugusan. Diyan, kanina, dapat balhinunan pagaliinta ni, usa. Kerong di sila maghuot. Kay parehaan ni, ning giputol si Jan, diyan, na, ning sangara. So, kanihan lang siya pangitag pamaagi, haning putlon. Kaya hani balhin. Mga mahal ni kadto ni mga inganing buwaka. Diya karipod lahi man ni sa color na pink kadto ni
So wala jud ko man ko mag-arasag bugat guys kay kanila gihang baywang sakit pa kaadyo. Ja mukuan ra ko guys ug kaya na nang magluto guys, magluto na ko para madyo na laman ay ang income kada adlaw. Kay kayang bana, sus grabe guys, pila ka buwan na sila na magsweldo unja. Nagsweldo sila gahapon. Pila imong nasweldo pa? 4,000. Oh, 4,000 guys, ja nalagi mi mga utang. Mga tuwag jang utang kay kami guys na jud may mga utang sa napinding jud na siya sa pagpandemic. Wala nang ubang tao dari guys. Wala masuko na sila na guys kay mo lagi daghang kadto mga nangabot nga mga naka-box niya. Simpre feeling bliss jud kana ko guys kay simpre naabot say tao nga maluluyon ja manang muhatag natag mga ingana. So nakakita sila sa akong vlog guys nga nag-unbox ko. So yun sila si kuno kog feeling bliss pero napade koy utang. So mo ni ang paningkamutan guys nga makabayad ko sa mga utang kay aron kadtong mga ninanaw sa akong vlog diri kay mga malain jud sila guys nga kami nag-feeling bliss diyan na pa dami mga utang. So hani paningkamutan guys manang nagkuan mi dari kay madto naman ni sweldo ni Ate Daday ang ikabayad sa ang utang. Pero win kung feeling bliss kuan ay masuko. Salamat kadto ninyong tanan guys kay ang Ginoo ra jay kay baos mga ngana nga naman jay mga tawo nga ingana guys nga simpre mag-feeling bliss man jud ta basta na naay mo abot natong mga grasya. Bliss jud kay ta sa Ginoo. So kay nagpusot-pusot man jud ang grasya guys ang anang kanang ahang mga na iabot na mo dari guys nga mga kuan mga gamit sa kusina alag mo na ang ibayad nila nga dihatag raman taon punas mga maluluyong kasing-kasing taon. So salamat kadto ninyo tanan guys sa wala ninyo pag-skip sa among mga vlog. Walang na naman ihilak ang tanan guys kay mama dili ang kapil sa kinabuhi karon na naman ihilak ng ilang mga ipangbato na mo dari kay ang mga anak di man jud ganahan nga nay mga ingana bitong tao. Unang sakitan ng anak guys kay malagi na palagi may utang na napinding. Salamat sa kadto ninyong tanan kay nalagi na narbaho ko dari kay madyo na laman pud nga dari mihang bana jawa man pud ko nagkuan guys nag-alsa-alsa kay malagi ni ang likod sakit. Diyan na ni kamot lang man pud mi dari guys kay madyo idang sweldo lagi gahapon guys 4,000. Diyan na lagi mi mga utang. So isang gibayran tong utang ni ja sa land bank kay naman jud may land bank ba to pa? Ay RB kanang rural bank. So nami utang diha guys. So ijang gibayaran og interes. So katong mga nakakita din nihang vlogs dari sa among mga silingan. Masig nangita mo og asa among sweldo sang bana gibayad ni taon sa interes sa land bank ay rural bank kay nakautang mis rural bank og pila to imong utang pa kay amo laging ipahimog CR. So kay nagpahimo mo mig CR guys manang karon ha? 30. O nangutang mi sa katong kusog pa kadto ang kuan guys kanang wisak dari kay kaya man jud namo makabayad hinoon kay mo sweldo man jud hinoon ni ang bana og tarong kaso lang nababdan man og pandemic so na stop jud mi pagbayad atong kanang utang namo sa rural bank. So karon na pud may utang sa mga tawo manang og na ako'y mga vlog bitaw guys nga mag-unbox mi nga na. So nanay mga kuan guys na murag malain sila kay ngano nga napiling list lagi mi pero wa pa mi makabayad sa utang. So ani ang paningkamutan guys nga mabayaran na mo nay pero 2,000 raman hinuna guys. Di man pud nakadto ikasakit ng 2,000 pero para nila so lamang ko 2,000 ako naghuna-huna man jud ko guys nga makabayad ko kay kauna guys kanang bay nga kana kas na ibaw mo kanay dako katong bay. Pila yang utang dana 40,000 pero wara siya butik buwan ang nasang nabayaran. 40,000 na pero napinding pa jud ang utang pagka pandemic. Pero karon na hinahinadyan na sa pagpaningkamot, nabayran na ho. Pero sa itong ipauhay guys, itong mga tag 2,000 ra nga utang. Pero usa ra nakataw guys ang giutangan og 2,000. Maura na siya guys nga kuan. So nasa paningkamutan ron nga mabayran. So, salamat kayong tanan guys. Hawa ninyong pag-skip sa hang vlog kay arong madyo na naman makapamiso ko, makabayad ko sa utang. Kay kanang sakit kadto bitaw man mangistorya guys nga ingana. Mga lagi guys katong time pud nga
nagkadinggi si Cristel diha mapugo ng utang, maunong niabot to sa 40 pero wa na ron mutanaw man sa vlog kanay sila nga mong silingan dari mutanaw majud mo. Wa na koy utang dadya na niya. Manang pasalamat ko na niya kay wa niya interesi. So wa na siya mag-interes ang giutang niya. Salamat kaadto Ate Ninit. Ate Ninit na siya dyan, Haylo apelido. Sus di ako nakautang guys, tanda ko ag-utang na loob nila kay pero ako maadyo ko mubayad. Pero naadyo ko isa nga giutangan guys, di lang man na i-mention kay kit bitaw kaadyo guys nga kanang buhat-buhatan kag istoryan dya. Anong wani mo mabuhat ba kanang makakuan sila guys, makakita sila nga magmaydi ko nga piling bliss. So makuha na sila guys kay piling bliss lagi kuno kun dya. Kanang napakoy utang. So kanang utangan guys 2,000 ra jud na. Ja di ra ba si ang hamong giutangan. Ang hamong giutangan wala jud siya magkabana da nang giutangan. Wa siya maningil pero sige ko ingon niya guys nga tiyon ja na tiyo ko ante kay buutan makadto na hang giutangan guys. Tiyon ja na tiha og kanang makasweldo ko tig dako-dako sa YouTube hakan tagaan. So nakasabot ra siya guys pero ang ibang tao nga nakaibaw nga nakoy utang na tawana wa sila kasabot sa among sitwasyon. Salamat kadto ninyo guys kay ug di tungod ninyo guys di ko makaingani nga piling bliss kay ko sa Ginoo kay nga nalagi daghang kay kong nadawat guys nga mga butang nga dili na mo kayang paliton. Salamat. Alam mo mabitaw guys kita mo sa akong gi-share post nga muhilak ra ko guys sa tago pero di ko magpakita sa akong mga anak. Kaning video haron guys ako ray mo edit dani. Kay bahonas ni kuli na ganahan nga muhilak ko. Sakit kadyo guys nga inganaon ka nga dili man sila ang hamong giutangan nga na ba. Diya. Sagdi lang guys kay ang Ginoo makaibaw man basta ako'y muhilak daghang grasya nga mo abot na guys. Kapila na ko ning hilak guys nga nagkaugma makaibaw ang Ginoo na mo abot nga blessing. Salamat kaadto, salamat Lord. Ikaw na ilabay ni. Gupok naman eh. Labi na. Salamat sa kaadto ko sa Ginoo. Kay bawo na si Ate Daday sa ang sitwasyon dari kay silingan ra kaadto mi. Ate Daday pasensya na nga naghilak ko kay gisakitan ko. Nga, kay bawo naman ka Ate Daday nga og sakitan ko muhilak ra ko. Ihilak na lang ang tanan guys. Sukad nga ning abot ko diri sa Cebu guys, ihilak na din ang tanan. So, hanang paningkamutan nga mabayaran ng 2,000 guys. Diya, dahil guys magtiwas mi kay lewang bana naga kuan na. Diya may nagbutang dani og juta, diya ako na lang may nagtanom. Kay gaan ra man kadyo magtanom. So alalay laming duha kay wa man koy laing partner kani man siya kay Thomas Nicole nagklase. Diya pasalamat ko nimo Ate Day sa imong gisweldo na des ni aging adlaw. 2,000 salamat kadyo Ate Day kay naka tabang jud namo. Maloy ra lagi ang Ginoo guys basta mamatugas Ginoo kay grabing kabuutan ang Ginoo na. Thank you kadyo Lord. Siyempre magpiling bliss jud ko basta na ako makadawat kog mga unsay ahang nadawat na dari nga gikan ninyo. Ja guys wa pa jud ko nakasweldo hat-haton na makasweldo ko sa ahang YouTube kay naa naman to 200 kapin so makasweldo na jud ko ana guys. Ahon na nang mabayaran na nahon na ang paningkamutan nga mabayaran na nahon ng 2,000. Salamat kaadyo sa nagpahuwam pud kanang nagpahuwam ng 2,000 kay dako man pud nagnatabang na kay katong time mga arang lisira na mga wa ko ikabayad sa boarding house ni Nicole mamo ni ang gihuwam. So mabayaran ra ka na. Salamat kaadyo kung tan-aw man kadani sa video. Salamat kaadyo sa inyong pag-BI sa ubang mga tao dari nga gi-BI. Salamat kaadyo kay kamo may sila ang nagpa kuan sa hang nga naningkamot ko. Tungod ninyo nagpursigi ko nga maningkamot. Ay na So malipay na dyan ni sa Ate Day og abot dari gikan sa US. Diya amping diha Ate Day. Jawa na ko'y masumbungan Ate Day kay naman kadana. So diri na lamang ko sa YouTube kay bawo mo ko nga mutan-aw ka. Kay bawo man kas Ate Day ug unsa ko. Salamat kaadyo Ate Day. I miss you. Yan sang taga-arsa guys kay lagi na sakit man yang likod. Pero hapit na ni mawa guys kay murag ning wawa na gamay.
Gitapala na ni og Jimelina ang balakang. Diyan na pa koy daghang mga kaang wa pay juta. Kina, Diyan kadto isbutang sa laman dito sa kuan likod. pagdiri lang ko sa ikuha mo na nimo, imuli sa taang na no. Butang les likod ra kay bisig mahug. So na pa koy kaang kuan mangita pa ko ang isuda na ugma. Diyan katong kay bawa mo kung ngamutan ako si Jada niyang video. Sorry ka dyan ni mo day kay hindi man ikaw among utangan wa man may utang na loob ninyo. Sorry ka adyo ang Ginoo na lang may mag-ikja guys na ako dari galingkod-lingkod guys. Diyan pasensya na mo guys kaning hilak jud ko kay sakitan jud ko diyan. Pasalamat ko sa mga ni-share sa ilang blessing. Nasa trabaho na sila sa Istimor, Listi, unahan na kadto sa Malaysia. Karon guys, naadi ko na sila sa Lapu-Lapu. Salamat kadto ninyo ma'am sir kay hatag na sila na og 10K. Salamat pud katong taga London nga hatag og 10K. Hanapoy ng hatag na mo og weekly para pang grocery. Di man na pwede nga mong ibayad na sa ang utang katong 2,000 guys kay kinahanglan man jud nga ipalit na magpagkaon sa kasimana kay wa man jud mi asa mami mangita dari ipagkaon na sa kasimana. So wa jud sa nagibayad sa ang utang. Okay ra man to ang giutangan guys kay makasabot ra man to siya pero kanang ubang tao di man jud makasabot. So kanang nakuha na mo guys di wa na mo sila wa mi utang na nila. Wa mi utang ana ni dyan. Mo naman sang nakibaw sa nga nadi mi utang na tong tawhana. So nasuko siya kay magpiling bliss lagi kuno mi nga piling bliss kuno ko nga kanang napakuno ko utang. So pasensya na lang nimo day kay ako makaibaw jud ko mobayad og utang. Sa dako na hang nautang diri sa among silingan niabot og 40,000 nabayran ra namo sa among pagpaningkamot. Sa among pagtipid, sa among pagkaon og tinughong. Butangan ra namo og asukal ug asin. Kadugay na mo diri sa Cebu, kamo mga kwartahan mo kaya nag-amog kita anja kami ultimo raming tao diri nga naningkamot rami nga makakaon mi. Panagsa kami makakaon og lami. So karon gi tagaan mi grasya sa Ginoo ja masuko mo maingani mi. Ja nagpasalamat ko nga nasan ako ka vlogger day guys kay mo nang medyo nang gibilis ko sa Ginoo kay sana ako ka vlogger. So daghana ka na anak ko yung masweldo pagpaningkamot lang jud na nga magsigit og upload kada adlaw makasweldo jud ko sa inyong tabang pud na nga kanang di ninyo escape agahong mga ads. So dako na kadug tabang na ninyo na guys. Salamat kadto ninyo. Salamat sa sis in nga nagsuporta namon ja katong kana lagi mag-abli limig mga sa among vlog nga mag-abli mig daghang kadtong mga box nga na simpre magpiling bliss jud ka kay pasalamat kas Ginoo kay bliss jud kay kas Ginoo kay dai ni share nimo nga maluluyon ja. Ako maluluyon man pug goso. Wa tay mahimo nga naingani mi karon. So wa tay mahimo kay namon jud iban guys nga sakit sa mga Pilipino lagi nga imbis ikalipay nato ang pag-asinso sa katawo ikaguo noon sa uban. So di na adyo nga batasan. Dapat malipay ta kay wa ta mga adyo. Malipay ta nga imong pamilya naningkamot para makakaon mi kada adlaw. Unsa may inyong gusto kanang mga adyo mis injuha kada adlaw? Manghuwa mig kwarta? Mo ni inyong gusto. So haran ning gipahungaw kay bawon ko nga mutan-aw mo. Salamat kaadyo. Salamat sa inyong mga kaadyo. Salamat day pud kaadyo sa naghatag og nagpahuwam kay dako pagkadug tabang to nini ko sa una kay mao tong ipangbayad sa boarding house. Salamat kaadyo ni Muti. Kay bawo man jud ko nga wa jud ko nimo sa muka kay aram ko kay bawo mo kong buutan kaadyo kanamo. Salamat. Kay ultimo gali ikaw nga ang giutangan wa jud ko nakadungog nga nay istorya gikan sa imong baba. Salamat kaadyo ti di ka na i-mention kay bawo na ko kinsa ka. Salamat. So mao to guys ang video guys nagpahungaw ra ko sa hang gibati kay wa pa man jud mo kay bawo jud guys. So kanang story na mo dari lagi pero di man jud tanang istorya nga pwede natong i-vlog. So karon na hang di istorya ninyo kay aron makakita pud sila sa kuan guys kay mananaw naman jud sila ang mga video daris.
mananaw naman sila sa vlog guys, kay bawa naman ko nga mananaw na din sila, kay mag-share ba ako sa Facebook. So salamat kazo ninyo guys. Ug amping tantanan dyan, pasensya na mo ha, kay nag-open ra jud ko sa akong kasakit. Naay naman jud tay kasakit ug kalipay. See you next vlog.